Matag mga kaigsuunan ug happy sabat diha kaninyo. Niya kita karon sa Sector 5 kung asa nato ma-witness ang mass nga baptism pinaagi sa ato nga mga dagkuan nga mga directors gikan sa Southeastern Philippine Union Mission, gikan dito padulong sa South Central Mindanao Mission o padulong sa Sector 5 mga igsuon. O karon makita nato ang kadaghanan sa atong mga igsuon nga mo-surrender sa ilang kaugalingon o gihatag ilang kaugalingon dito kay Jesucristo nga atong manluluwas. O karon mga kaigsuonan, atong tan-awon ang ato nga mga kaigsuonan na kung ilang mabatnan ang paghigugma sa atong buhi nga Dios karong adlaw igpagpahulay. Sa langit magkukanay kita, dagko ako sa piling niya. Magkita ta sa langit Kumusta mga kaigsunan, mga kagilan, mga kapuglawon? Ingon nga church pastor sa Kinapawan Central Church, kauban sa akong panimalay, nagamalipay o nagapasalamat yan ha sa inyong suporta sa ato serye kauban ni Sir J. Salcido, kauban sa siyang pinalaga nga panimalay sa mga kaigsuunan, church board, nagkadaya nga komitiba, dinhi sa Kinapawan Central Church. I would like to thank you very much sa inyo walay gapuas nga pagsuporta sa buluhaton. I know nga dili na po ba isa-isa apan ang Dios nakahibalo og abli ang langit sa pagtan-aw sa inyong mga sakripisyo, sa pagbilar sa matag gabi, just to mapahaluda ra gayud ang nagkadaiya nato nga mga bahin, mga katungdanan, buluhaton niini nga semana. Ako sa ginapasalamatan ang South Central Mindanao Mission family sa inyo ang subsuporta maingon man sa mga neighboring districts nga nagapadayon sa pagkamainiton, sa pagkamatinabangon sa ato bulaton. Ang UC sa ato nakita dinhi mga kaigsunan ang bunga sa ato mga pagpaningkamot nga magadala og kamayaan sa ato bililhon nga dinhi. Daghang salamat. Akong gidawat ang bautismo tungod kay kabalo ko kani nga bautismo diri nga pamaagi nga makabag-o ni sa kuha ug makatabang sa kuha apan para maluwas ko sa Ginoo kay karong adlaw idawat gid na ko ni sa buong puso kay daghan kay may problema nga moabot. So niadto si Pastor Samo ang ana siya na ibautismo kay sukad atong una wagi ko na bautisman. So gidawat gid na ko ni siya kay kabalo ko nga diri sa pamaagi patabangan ko ug maluwas dito sa Ginoo. May muto kanyong tanan, ako nagmalipayon aron sa pagsunkong sa ato nga mga daghang amiling kalag nga midawat sa ato nga manluluwas nga si Jesucristo pinaagi sa pagtuo. Ilang gidawat si Kristo isip nga ilang manluluwas o sila nabautismuhan sa tubig o sa Espiritu. O kini mga kaigsuonan nga kabahin sa ato nga gitun-an sa isa ka semana nga pagtulon-an sa sanktuaryo dito sa dako nga lababo nga bronze nga gihimo ni Moses aron matagaan og kahugasan ang mga saserdote isip nga mo serbisyo dito sa sanktuaryo. Dito po makita ang pagkonsigrar, pagtugyan sa kaugalingon aron musunod kita kang Kristo mao kini ang bautismo. So daghang salamat kay atong nahibaluan kung ato yung naangkon ang pagkahibalo sa mensahe sa kaluwasan nga tuwa dito sa sanktuaryo sa Diyos. Thank you. Salamat. Bisan pagsulay. Padayon ta. Yang langit nagulat kanato. Padayon na atong pagtuo sa Dios. at tanan, magpaamo sa mundo, simbahon ang atong manluluwas, ihatagan sa grasya,
dalaygon ang Dios sa ato nga pagpaningkamot mga kaigsuonan nga kung sinahimo gyud nga successful ang ato nga mass baptism karon nga buntag nga kung sa diin nakadala og mga kamiling kalag padulong sa tiilan sa atong buhi nga Ginoo. Salamat sa atong mga kadagkuan nga nag-lead or panguna ini labi na sa SEPUM or sa Southeastern Philippine Union Mission padulong sa South Central Mindanao Mission nga kung sa diin nahimo nga successful ang ato nga programa pinaagi sa magsusulti nato nga si Sir J. Salcedo nga kung sa diin nahimo nga successful ang iya nga isa ka semana nga krusada pinaagi sa paglapnag sa mayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala nakadungog niini. Happy Sabat, maayong buntag sa tanan ug dalaygon usab ang Ginoo. Magkuptan